Mayong adlaw mga kaigsuonan. Welcome na pod sa atong series Ancient Stories, Timeless Lessons. Na ako'y gusto ipambit nga kasinatian. Niadtong usa ka higayon, nakasinati ko og usa ka dako nga problema nga mura nagyud og imposible. Para nako, murag higanting nakabarog sa akong atubangan. Wala ko'y kwarta, wala ko'y koneksyon, og murag walay laing makasolusyon. Nahadlok gyud ko, pero nakakataon ko nga dili kinahanglan nga ako ra ang mokupot sa tanan. Ang Dios naghatag og kusog ug kaisog nga wala nako damha. Basin kamo usab, nakaagi na og kahimtang nga murag imposible, ang problema dako kaayo og ikaw murag gamay ra kaayo. Unsa man ang imong higante sa kinabuhi karon? Basin utang nga dako og dinimo kabalo unsaon pagbayad. Basin sakit nga naghatag og kahadlok og kabalaka. Basin relasyon nga guba og murag di na masulbad. O basin kahimtang nga dili nimo makaya sa imong kaugalingong kusog. Usahay, ang atong mga higante makapapahadlok, makapaluya ug makapawala sa paglaom. Pero sa atong sugilanon karon, makita na to unsaon pagatubang sa usa ka batanong lalaki nga walay armas, apan adunay dako nga pagtuo. Ang istorya nagsugod sa usa ka gera tali sa mga Israelita ug mga Filisteo. Sa pikas nga kilid, adunay usa ka higanteng sundalo nga ginganlan og Goliath. Mga siyam ka piye ang gitas-on, nagkupot og espada nga dili kaparihas sa tanang nakita. Kada adlaw, siya mo siyagit og mutawag sa mga Israelita. Kinsa ang moatubang kanako? Ang mga sundalo sa Israel nahadlok. Bisan si Haring Saul walay kaisog nga mokupot sa espada ug moatubang kaniya. Apan ana si David, usa ka batan-ong magbalantay sa karnero. Siya miadto sa kampo aron lang magdala og pagkaon para sa iyang mga igsuon. Pagkadungog niya sa insulto ni Goliath batok sa Dios, siya nasuko og miingon, kinsa man ni nga Filisteo aron laito ng Dios buhi. Bisan walay armas og walay kasinatian sa gera, misalig siya sa Dios. Gikuha niya ang iyang panaog bato, ug sa usa lang ka bato nga iyang gipahilak, natumba ang higante. Ang tanang tawo nakakita nga ang gahom dili gikan sa espada, dili gikan sa kusog sa tawo, apan gikan sa Dios mismo. Mga igsoon, unsa may buot ipasabot niini para sa ato? Ang atong mga higante dili imposible kung naa ang Dios. Ang imong utang, ang imong problema, ang imong kahimtang, dili kini mas dako kaysa sa Dios. Ang pagtuo mao ang pinakakusog nga armas. Si David wala magsalig sa espada, wala magsalig sa iyang kusog, apan misalig siya sa Dios nga mas dako kaysa tanang higante. Pangutan-a ang imong kaugalingon, unsay akong Goliath karon nga nagatubang kanako. Asa man ako ibutang ang akong pagsalig sa akong kusog or sa gahom sa Dios. Andam ako mosalig nga bisan gamay ra akong kusog, ang Dios makahatag og kadaugan. Mga igsoon, ang walay pag-undang nga leksyon mao kini, bisan unsa kadako ang imong higante, mas dako ang imong Dios. Ang imong pagtuo mahimong gamay sa masabato, apan kung imong isalig sa Dios, kini makapahulog sa bisan unsang higante sa imong kinabuhi. Busa ayaw kalimot, mga kaigsuonan, ang Dios mao ang imong kusog ug kadaugan. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa episode 2. Ayaw kalimot sa pag-like, pag-share ug pag-subscribe aron daghan pa ang makadungog sa mga sugilanon sa Biblia nga adunay walay panahon nga leksyon. Ug sa sunod episode, atong hisgutan si Moises unsaon nato pagdaog sa atong kahadlok ug kakulangon pinaagi sa pagtuo sa Dios. Kita-kita ta pag-usab.